Diyos nung magtutudlo, ani kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Inhinibigo, imo kami gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugmas sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, mangayo kita og pasaylo sa Dios sa atong mga sala, aron kita maandam pagsalmot niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dakuuyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kanina Santa Maria, kanunayng ulay. sa tanang mga anghel o mga santos, O kaninyo mga igsuon, ang inyong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagigahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga tunhay og makagagahom, itugot nga magasaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo, sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo og kaluoy. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Mabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Pamati ka nako, o kapuloan, o patalinghog kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan, gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalibdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong, o gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana, o giingnan ako niya.
Israel, sulgoon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong puso, sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang mohatag kanako pustisya, ug ang maganti kanako. Sa wala pa gani ako matawo, gipili na ako sa Ginoo, aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya o gihatagag gahom. Mingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo, aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel, ug sa pagpahinuli sa nasalin niya, ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasoran, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinausukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awitan ko ang imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug tubag ka ako. Awitan ko ang imong Pagpakahimong akong matuod nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Diyos, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako sukad sa akong pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Awitan ko ang imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. Bisan wala ko makahibalo sa ilang gidakon, o Diyos. Gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Awitan ko ang imong kaluwasan.
dalang kanimo, Ginoong Hesus Kristo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Nasubo si Jesus pag-ayo og miingon siya sa walay lipod-lipod ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an og nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro isinyas kaniya og miingon, pangutan-a si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Musa ang maong tinun-an midip-ig kang Jesus og nangutana, kinsa man siya, Ginoo? Si Jesus mitubag, ituslob ko ang pan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siya pan o kituslob niya kini sa panaksan o gihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usan niya atong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus kang Judas. Og sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang kikinahanglan alang sa pangilin o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan og midali siya paggula gabii kadto. Sa nakalakaw na si Judas, mingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag og ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo. Sa akong gisulti sa mga Hudiyo, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ikapakaron makaadto sa akong adtuan, apan makaadto kara unya. Si Pedro miingon nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka ba gayud pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulog. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Sa ato nga nadungog nga ebanghelyo ana kanang mga katapusang mga pulong ni Jesus, no? Nagsugod na siya og panamilit ning isang mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Og niingon siya nga, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Na mitingog si Pagarpar Pedro, mingon siya nga, asa man kamo adto Ginoo? Andam ko nga muuban nimo bisan pagmamatay ako. Apan mingon si Jesus, sa dili pagani mo tuktugaok ang manok, ilimod ko na ako sa makatulong. So nining mga adlaw atong nadungog ang kanang ang mga pulong ni Jesus puno og mga
kanang bugat nga mga pagbati. Una kanang bugat sa kasing-kasing nga ikaw budhian, og mas bugat kay ang magbudhi nimo usa sa imong mga gipili gisaligan nga mahimong imong mga tinun-an. So kung bugat sa ato, masuko ta nga budhian ta, limbungan ta sa atong mga silingan, si Jesus mas bugat ang iyang pagbati kay siya gilimbungan usa-usa sa iyang mga gipili nga mahimong tinun-an. Nya, prangka si Jesus miingon nga sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Ang mga tinun-an nagpangutan alay kinsa kaha. So si Pedro Misinyas ngadto sa kanang pinangga nga tinun-an og miingon hangutan kung kinsa. Og miingon si Jesus ngadto sa tinun-an, ang pan nga akong ituslob sa panaksan ihatag nako sa tao nga magbudhi. So ituslo niya ang pan o gihatag niya kang Judas. Ang mga tinun-an nga uban, except sa katong beloved disciple, wa man to makadungog kung kinsay gipasabot ni Jesus pag ingon niya nga akong ituslob ang pan sa panaksan unya ihatag nako sa magbudhi. Ang nakadungog adto kadturang beloved disciple. Busa sa paghatag ni Jesus sa pan ngadto kang Judas, unya giingnan siya ni Jesus, buhata dayon ang buot nimong buhaton. Ang mga tinun-an wa kasabot, abi nila og ipapalit niya si Judas og pan para sa ilang celebration coming Friday, kadabang pan para sa pangilin sa pagsaylo or doon na say ipahatag nga tabang ngadto sa mga kabus. Apan ang beloved disciple nakadungog sa gisulti ni Jesus og siya nakasabot nga kadto si Judas mao ang magbudhi. Ang ubang tinun-an wa kasabot kay wa man sila makadungog sa gisulti ni Jesus. So sakit paminawon nga for how many years? For 3 years silang so kanang kuyog-kuyog, 3 years sila nga nagkaon together, mission sending together. 3 years sila nga nakasaksi sa milagro ni Jesus. Apan adunay usa nga na failure kay nahimong mabudhion kang Jesus. So kung mao kini mga igsuon, ngayon kita nga sa atong kinabuhi, no? Sa kinabuhi nato, dili kita mag-expect nga everything is favorable for us. Kay bisan gani ang Ginoo nakasinati man siya og pagbudhi. So di kita mangluod sa Ginoo kung makasinati kita nga adunay mga painful experience nato caused by others, by other people. Dili kita magmahay sa Ginoo kay kini this is part of our journey. Ang dili part sa atong journey kanang wala kay problema. Ang dili part sa atong journey kanang wala kay kahasol. Dili part sa atong journey kanang wala kay sulbaron nga suliran sa imong kinabuhi. So sa atong pagpuyo ning kalibutan, followers of Jesus man ta. So mingon si Jesus nga ang tinun-an mosunod kanako. So we follow Jesus' way. Mao na nga kung doon na mo'y mga kasinatian nga gibudhian, doon na mo'y kasinatian nga murag gibaligya ka, doon na mo'y kasinatian nga gilimbungan, doon na kay kasinatian nga napahiya ka tungod sa uban, ayaw lang pagpadaog nga numan kabahin ka na sa imong paglawig ni ining kalibutan. Manindog kita og atong ipadangat ang atong mga pangaliya. Mga igsuon, angay nga magampo kita sa tanang panahon. Apan labi na gayud sulod ni ining balaang panahon, angay nga magmatinumanon kita sa pagtukaw uban ni Kristo.
og magampo ngadto sa atong amahan. Mutuwaw kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga Kristiyanos sa tanang dapit magmatinuhuron unta sa pulong sa Dios sulod ni ining balaan nga panahon. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga bisan diin ang mga tawo maningkamot unta pagkabot sa kalinaw aron mahimo kining mga adlaw nga tukmang panahon sa Dios nung panabang o kaluwasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa gubat, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang bangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa daghanang pag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta pagdulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiba sa pakigsangka ilabi na ang kahimanang nuklear o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya ug dili ang kabangis magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanan nga nakasala o nangabugnaw mubalik unta pag-usab ngadto sa Dios sulod ni ining panahon sa pagpakighiuli. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Og nga kita mismo nakakaton unta paghinulsol sa pagbiya sa sala sa tibok natong mga kasing-kasing. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Ginoo, mobalik sinta ka sa ang imong katawhan, nganha kanimo, og moalagad kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Uban sa pagsalig, mangayo kami sa imong panabang, matagamtam unta namo karon ang imong kaluoy ug gugma dinhi sa among mga kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tagda ang mga halad sa imong balay ug sila nga imong gipaampit sa mga gasa nga balaan makadawat unta sa kinabuhi nga ilang gisaad. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kayo nagakaduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog niya ang kamapaytason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan og nagasaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya
duyog sa ilang walay hulong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Dayon ang dagan, isa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos tining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinul-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinul-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan, mga nagtubos ka na ako. Pinagi sa imong krus, pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, miningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nagamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan, makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan.
Magampo kita sa atong langitong Amahan, gamiton ta ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo anang giharian, ang dahugan ni Maya, wangud sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilid ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuulay. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Ritual niya. Akong nag ako na ikana sa labing ang mento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako.
ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, tungod sa imong mga sakramento, pabag-uon ta ang among mga kusog, og maangkon namo ang kinabuhi nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa. Lakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat.